Di ko tao, boss. Unsa day ka? Dili ka tao. Kaluluwa ko, boss, nga wala mahiluna. Naa din mi sa menteryo karon kay kalagkalag man sa managkot mi sa mga patay. Mo ninditso na lang mi ni tan-aw mi sa kuros sunod nakabantay mi nga nay nagsigig sunod-sunod namo nga usa ka espiritu. Hangat man day mag-voice over anga oy ring balik mi sa among agi kay dili man day mao ang among giagian. Maong modritso na mi. So samtang naglakaw mi ning labay mi sa mga pantayon ug nami nakit-an hala sinsa man na. Ay dili ra dito mao maritis gid mi ba. Fast forward ta mga idol. Mao na mi nanagkot na mi so manamig panagkot. Hala pre. Nalimtan ang lighter na to. Balikon sa nata ta. Importante ra batong lighter ra. Meanwhile, May kwarta, eh. Minta siguro ko nga rin pangartahan na mga buwak kiri bag uba. Sakto kayo ni. Lah, bis na. Tagilin yung balik. Hala pre. Lawa ang buwak pre. Oo. Lighter na lang nabilin. Bisa ka magtuwa to. Lingi-lingi pre kay bisin gikuha ra pa pre ba. Tara pre. Gratis tawahan lagi kuha. come on, man. Ay pre daradag ko pre. Tara, mawag yun eh. Yuli na. Gwa Yuli na, ka yuli na. gwa ka din ay mga kisam ka. Hoy. Tingog ba? Sabi mo tingog pre. Di siya na tao, pre. Hoy. Ayaw, boss. Unsa ayaw, boss? Di ko tao, boss. Unsa day ka? Dili ka tao. Kaluluwa ko, boss, nga wala mahiluna. Ha? Kaluluwa na ka? Nya na yung lang gikawat ng buwak. Ako ning gikuha, boss, kay ako ning ihatag sa babae nga nagpaasa ka nako sa katong buhi pa ko.